Move-on na ta! Kining mensahe ni Cebu Governor Gwen Garcia sa pag-graduate na sa lalawigan Sugbo gikan sa Enhanced Community Quarantine ngadto sa General Community Quarantine sugod karong adlaw. Nakiktigo mga gobernador sa mga mayor sa kalungsuran o mga component cities dito sa 4th District karong adlaw. Gipang himugatan sa gobernador nga panahon na nga luwason na usab ang ekonomiya sa Sugbo. Samtang bisan pa man kung naana sa GCQ ang lalawigan apan padayon ang hugot nga pagpatuman sa social distancing ug ang border control gikan sa dakbayan sa Sugbo. Mamahimo na usab makaligo sa dagat gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto alang sa tuyo sa panlawas. Apan gidili ang beach party o pagtapok sa mga beach. Makabalik na usab pagpamasahero ang mga bus sa nagkalain-laing dapit sa lalawigan. Rest assured, please help me fight this new pandemic. This pandemic of fear.